Bible sa James chapter 5 verse 13 to 16. Ang basa na. So, ningon siya diri, ang title ani The Prayer of Faith. The Prayer of Faith. Ningon siya. Is any of you in trouble? He should pray. Is anyone happy? Let him sing songs of praise. Is any one of you sick? He should call the elders of the church to pray over him and anoint him with oil in the name of the Lord. And the prayer offered in faith will make the sick person well. The Lord will raise him up. If he has sinned, he will be forgiven. Therefore, confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of righteous man is powerful and effective. Ikaw dong, Bisaya dong. Aduna pa'y baka ninyo'y nagaantos paambuan siya. Aduna pa'y malipayon paawita siya sa pagdayi. Aduna pa'y kaninyo'y nagamasakiton. Ipakuha niya ang mga ansyano sa iglesia o paampuan sila ala kaniya nga naghaplas kaniya o lana tungod sa ngalan sa Ginoo ug ang pag-ampo nga inubanag pagtuo magaayo sa masakiton ug siya pagkapangunon sa Ginoo ug kung siya nakasala man siya pa sa luon busa ngadto sa busa magsinugiray kamo sa inyong mga sala o pagampo kamo alang sa usa aron kamo mga ayo ang pagpangamuyo sa tawong matarong dakog kahimukan ini ampo niya. Naglumag ipos Bisaya, no? Yung isulti di ba? Dibtak sabot sa elders na kailangan yung term, no? So, mo na yung niya, itong giselect is the prayer of faith na gisuwat ni James, no? Sa Bible. Ato naman yung na-cover ang mubo naman ko niya, kung na-cover na nato almost ang yan ko ni James, kaya nilot sa niya mga sinuwat, di ba? Direct to the point, yung siya, kung na ay ninyo in trouble, if you are in trouble, he should pray. Ay, ingon niya, di ba? Simple lang kayo, kung na-trouble ka, pray. Di ba? Murag kuhan kayo, baka nang, ang iyang gisulti mo lang, murag ka ng common sense ba? No? Kung na-trouble ka, pray. Kung kanang nalipay ka, kanta. O kanta sa pagdaig. Ayun niya. Niya kung naanin nyo na sakit, tawag ko niya ang mga elders sa simbahan. No? Elders sa simbahan. Oh. Tawag ko niya ang elders sa simbahan para ampuan siya o butangan og lana ang iyang pamiging ulo. Ingon siya, oil in the name of the Lord. Anoint siya, oil in the name of the Lord. Yan ingon siya, and the prayer offered in faith will be make the sick person well. Maayo siya. Kung by faith, make the person well. Ayaw ko no. The Lord will raise him up. Kung nakasala po siya, ayuhon pasayloon siya. Mao ka na nga magsinugiray kamo sa iyong sala o maginampuis matag usa kay ang pag-ampo sa matarong nga tao gamhanan ug epektibo yun no. Yun niya. So ako lang na-remind, ako na pagtan-aw ako nga passage kay ningon mo siya nga kung naa ka sa trouble, ampo sa Ginoo. Tawag, no? Ang pag-ampo, istorya ka tawag pa rin David, ba di ba? Sa iyang Proverbs na alito ang nang during sa war. Kanagong sa Proverbs, sa Psalm, nasuwat na niya sa different klaseng okasyon bitaw. Sa malipay siya, sa war, or sa victory, o sa unsay mga okasyon nagsuwat gyud siya about na. Mao na ako nakita ang sample ng ampos David ilang isuwat. Mao nang ingon ni James. Kung na-trouble ka o nabutang ka sa higayon nga alanganin ka para sa sosyo, di ba? Na alanganin ta ampo sino. Bisan pa man gani og wala ta sa alanganin pero kanunay kitang magsampit sa Ginoo. Pero ningon lang si James, simple as that. Kung na-trouble ka, sampit sa Ginoo, ampo.
dili ko na magpanik. Ako murag na panic attack na kong sugod. Panic attack na kong sugod. Pero mao na nag-reminded lang po si James sa Bisaya Santiago. Ingon siya. Kung na-trouble ka, tawag sa Ginoo. Kung nagmasakiton, ako nalipay ka, kantahi ang Ginoo pagday. Diba? Magkanta-kanta ka about sa Ginoo, Miles. No? Di lang kutob sa si kanang simbar Sunday magkanta ta. Kung iningon sa kung magalipayon kuno ka, kanta o awit sa pagday. Mo na sing psalms, salmo or sing hymns to God, no? Magkanta-kanta kag mga Christian songs, di ba? Pagday sa Ginoo. Kung malipayon ka, i-boast di mo, ipakita mo Ginoo is kuan yun, no? Yeah. Ingon siya kung nagmasakiton ka, tawag ka ang elder sa simbahan. So correct dito itong gibuhat to ni Agi, is mama nagsakit na nawag man ta. No? Yeah, yampuan ta nila. Makaingon sa nga. Nagi power and prayer. Okay. On the time nga murag grabe nakaka-down, you are almost giving up. Ang Ginoo nagpalag milagro, di ba? Ikaw hopeless na may atong time nga nagsakit kami lang. Okay, grabe man ka kuha ng sitwasyon. So murag kaan na may grabe ka Lord. Yeah. Murag katong nga time niya nagpray ang simbahan, pray ang atong mga elders sa church, atong mga kaigsuonan, sa mga bagong kastuhanan, kita ang natap sa ilang list sa prayers. Nagipampuan ta nila ba sa dili lalim atong gigian ang sitwasyon. Nakaan lagi ko meron. So, after 1 or 2 days, na okay na. Na okay ka dayon. Pero dili na kasayon. Kaya akong expectation pag adto na to first hospital, nag-expect ko nga okay na ka kay nadapatan na magtambal ba. So kayong okay na siya. Pero it turns out nga dili para di ay okay. Okay, after 3-4 days ni samot man ka. Yan, mo to ni balik na punta. Pagbalik na to, nag-expect kong mauna siya. Yan, wala gyapon. So nakaan ako, dawang gyud ko sa akong galing mo. So bawo to nga nag-pray gid sila. Kaya na ko nga 20s. Di ato ta ito nga pag next ato paingon to July, di ba? Paingon to July. Dito na kamurag na okay. Ginoo. So ang prayers is so powerful gid. Kaya nakiusan tanan sa pray. So nakaanda sa Lord, thank you so much kayo sa imong pag-interview. Mao na karon ang mayong gibuhat na lang gyud nato kay siyempre one at a time ang problema. Primero wala tay trabaho. Dayon wala kay sakit ka, no? Wala tay pangtambal na daghan kay katap-katap atong mga pangunon na. Yang pinaka-main din ako dito nga problema is ang imong pagsakit. So ang i-pray top of my list imong sakit. So karon na settle down na i-transfer na akong kabalaka sa way trabaho income. Kay primero ato nag-goal ko sa atong wate income daghan kay ba on the top, pero kung ako tundungan ko na tanan maglisod kayo. Mo to ni pray ko sa Ginoo. Mina ko murag pulo sa gid prayer ako nahimo. Sige pray diha dito sa kwarto ana. Bisag asa CR, pray lagi ko. Fokus na ko murag. Grabe na gyud kay ba murag ko katungbuta nga pag-agi ni Kristo ni singgit og samot bisag ibadlong sa mga tao ba nga pagpuyo hilom sa ka. Pag samot nun sigsagit na napansin na ginan siya ni Jesus. So mo to ni tabo. Mo na ingon niya nga ni kung nasa trouble kay pray lagi sa Ginoo. Ya kung nagmalipayan kakantahin Ginoo. Kung masakiton ka, tawag ka ang elder sa simbahan. So mo to napalapan dito sa tong magigsuunan sa simbahan. Ilatang iyampo. Which is nagpakita sa nga ang Ginoo nag-work ato ang sitwasyon. Karon lang nga ato lang gihuwat karon kay usa na to lot of troubles man tarong panahon na. Di man kay usa ra ka troubles ang gianak, di ba? Daghang kitag mga trouble, daghang kitag mga pagsuway nga giagian ng panahon na karon na lockdown ta. Mao na atong take one at a time. So medyo lisod, medyo kanana ta grabe kay atong nagian, pero naglaom ta ang Ginoo nagpaminaw sa atong mga pinahanglanon. So mao na akong giampo. Ano na nga mo pada og milagro ang Ginoo like what He did. Atong pag-pray na to mais mama nimo. Naunta mo intervene siya, naunta dunggo niya nga atong prayers o mga ampo sa atong mga kaigsuonan gustuhanon may tabag ampo nga makatrabaho na tagbalik,
makabalik na ta, maka-income na ta, para lisod kayo nga itong kahimutang karon. Kiwagin ako ganyan buntag, tinanay lang, medyo na down, di ko samot kay labi na kunahon na ako ba. While nga nagkuha ako sa kwarta, ang pabayad ako ng mga tuwa malabo. Katong bitang matunatahan. Gamayan sa mabiling kwarta eh. Mura kong nag-uol kay inaala na ba yan. Ako nga na project. Lah, mubalik na sa ko sa bangko. Magurot na dito mo anak, wala na ko i-assurance sa tanan millers. Wala na gid. Sukaan na ako, Lord. Nakadungog ka sa mong giampo or unsay gusto nimong ipasabot o ipaabot ng mensahe sa mo. Kaanak ko millers. Kuot yung ulog na ganyan. Isukim ko nung na ba? Lord, unsa magi wow ka sabot. Unsay kuan? Unsay plano? Nagampo na mi unsa ka may unsay among failure. Kaanak ko ba? Mo na nga, as much as possible ako yung gilip ang kagalingon mga manawag ko dito nga kalaop pa sila para ang akong kagalingon wala ko buyag dugo ba kaya mura ko wala na ko'y courage wala na ko ginakuan ako lang yung bugtong nga gisaligan is ang Ginoo mag panat kini nga mo siya direct by prayer of faith matumanda di ba trouble ta pray ano ka simple yung patabag ampo which is mo na itong Ginoo we walk by faith karong panahon